Hola amigos, mga amigas! How are you? How are you? Okay lang mo diya? Okay lang pod kaayo diri. So, kanina video mag-discuss ta, paspas lang ta ni, mag-discuss ta about ani moving average exponential. Unsa day ni siya na indicator, no? Indicator gyapon ni siya na naghatag og once mag-cross siya sa fast length nato og sa mid-length, naghatag siya og buy signal, no? Pag mag-cross under, naghatag siya og sell signal. Now, ang nakagwapo manggod anin niya, mas naghatag ni siya og duot kaysa sa SMA or katong moving average niya na to. Working gyapon ng SMA depende na sa imong settings o sa imong setup, no? Time frame na ginatanaw. So, diri ta mag more on ta og moving average. Experience na ko no ang katong SMA DI or simple moving average, yang gina-compute ang average lang sa number of sessions nimo. So, let's say quick run na lang. Time frame nimo 15 minutes na kay 200 nga MA. So, ang sum ato tanan sa 200 bars or sessions nimo kaning nadre. So, 200 tanang closing niya prices i-add nimo and then i-divide the number of sessions which is the 200. While ang moving average lahi siya og computation. Lisod siya i-explain pero since dili man ta mag-solve ani pero ganahan ka mag-solve pwede nimo to tanawon ang formula. Pero since di man ta mag-solve, magtanaw man ta og chart, no? And then gina-plot naman ni sa imo. Pasalamat ka sa trading view kay gi-plot na siya para sa imo and then igo na lang nimo siya tan-awon o mag-decide ka for other confirmations nimo. So, moving average compared na to ha. Kanina nag-plot ko og EMA. Nakoy EMA. So, giplatan nako og let's say 200. So, momang yun ang basic na support. Kunyari na to. Support and resistance kaya po, no? Putan na ako block. No? Makita ninyo, sa katong current price movement sa BTC, Bitcoin, no? June 12, katong nag-dump, no? Nag-dump. June 12, nibalik siya yung presyo, and then sana na to. Diya siya retest for your resistance. Tama? Now, ug imo nga pong tan-awon ang moving average, nara ang moving average. Nag-set na ko daan 200. Nara. So, gimo nang gimong resistance, wala po kanya naabot. So, mo ni siya. So, karon naghimo og indicator para makaplot. Isa ka indicator para makaplot og daghang EMA. No? So, close na ko ni. Then, nara, nag-plot ko. Tanan na to. Ayun. So, yellow. So, settings lang yapon ako na kay Independence Day. Hello, Philippines. Happy Independence Day. So, unta, namoy freedom, no? Tungod sa trading, namoy financial freedom na maabot sa inyong kaugalingon. Sama sa atong pagka-independence sa Pilipinas. Sa kani-kani. Nag-settings ko gingani para marag flag na to. Flag. So, nakoy 20, 50, 100, 200. Same settings gyapon. Mostly common settings na ginakuha nila as their support and resistance and as their support and resistance. And then ano po nila, guide for buying and selling. So, mostly natay 20-50. So, once ang 20 mo cross over 50, which is the yellow cross over blue, it means buying, no? Same gyapon, so 20, wag mo cross na po siya sa 50, pero under, that's called selling po. Let's say, kani, libog-libog dire, daghan kayo. Arara, back, buy.
prices above, no. So, pag nagdikit na siya, kaning EMA gyapon is mas preferred siya sa trending, no, trending market. So, ug na man gud ni siya sa ranging kaning accumulation ug distribution nato is plot lang siya og kumbaga na lang siya sa isa ka area ba nga na nag-plot siya og line. So, naagid siya yung mga false signals, no? Crossover, dead cross, golden cross, dead cross, until such time na mag-create siya og trend, no? Depending sa imuhang competition. That's why dili nimo siya gamiton na siya lang isa, no? Gamiton nimo siya with kauban sa other indicators na pwede nimo magamit like MACD or or the stochastic RSI or RSI na pwede nimo na magamit. Now, adto ta sa ato ang So, kani. So, ara. So, this is your buy and this is your sell. Nga na lang gud gyapon, process, sell. Now, kani gihapon siya, tanaw nimo, kani gihapon siya, mas makuha nimo ni og support and resistance. Let's say kani, di ba? Mo ni atong resistance. Diha ka mo plot og sell area nimo, which is napod tay nakitang mga candles, no, sniping zones. Tanawa to nga to ang supply and demand na video. Sumupod na ang imuhang area, di ba? Yan, right? Alright. So napod ta dire supply, print siya og high, pero nag-print siya og low. Okay. So, nga na, depende sa pagbasa nimo, no? So, muni siya ang EMA. Di ba? Dali ra kayo. So, buy when nag-cross siya, sell when nag-cross under. Of course, imuha gyapong tanawon ang trend, di ba? So, pero naay gwapo ani nga setup. Since nagbutang ta og 20, 50, 100, 200. Di ba? Og diri ka mag-sell, nakuha nimo ning dako nga drop. Og diri ka nag-buy, kani nga area, nakabot ka og dira ka nag-sell, wala naka diri. So nagay po yung mga setup ana nga support. Pero nakay gwapo isa. Sa upat nimo, gamitan nimo og lima man nato ni. Gamitan nimo og isa. Unya, iset nimo og 9. Katong default. Tangan nato ni og purple. So, ang cross nimo diha, once ang 9 mo cross sa 20, that's your sell. Labi nag-range na taas. That's your sell. This is your sell kani na area. Asa to kana na area. Diba? So, that's equivalent to unless nag-cross na po siya. Tara. That's 5%. Diba? Negative 5% for your short. Ug mag-long pug ka, mo po lang imuhang setup. Let's say long, and then first year that short. Tara ka na. Na po kayo 1%. Diba? So, ingani siya. Further long na siya. Pero kung mag-short ka, pwede ka din na. Kana. So, ano lang yapon siya? Magamit nimo if ever ratong long. No, buy long nimo, anya kaniya ang ato ang let's say mo nato ni o call out. So, sell
signal na kanang cross niya, no? Cell pulahan na to. Sumangka di mo kamukuan na, and then ato pud ta og call out pud ta dire mo pud nimo ha, by signal, no? Ayan. So, muna siya. So, sa moving average, so, again, balik ko na ako, no, ning taas-taas na to ang video, balik ko na ako nga, ang moving average, exponential moving average or EMA is, nag-wage siya more sa recent price changes, plus, mas makuha nimo ang support and resistance, o gamiton nimo ni siya, no, as dynamic, kaysa sa SMA. So, again, moving average, exponential is naghatag og duot sa recent prices, and then pwede siyang gamiton or mas effective siya na gamiton sa ranging sa trends. So, sell on the cross under, credit cross na to, and then buy for the crossover. So, unta namoy nasabtan ug wala patanawa ko sa tanawa tong other videos na to, no? Unsa din ni siya about kay para kabaluta, no? Sige, babush.